Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Atong gihimo karon ang ikalimang adlaw sa atong Misa de Gallio. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Masulbad unta ning ato dinhing dakong giatubang nga krisis sa relasyon sa atong mga politicians o kining korupsyon nga grabe kaayo, yung mga inhustisya ug mahunong sa ning kamatay sa atong mga officials o mga naglihok diha sa atong gobyerno. Ampo nato ang bag-o na sang namatay nga kanhi sinaligan sa atong departamento sa DPWH. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit na tog slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kalambuan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karon ng bayan, ang Diyos ang palain na lang sa iyo. Iyong Diyos langit ng langit, Diyos sa mahal, makakagahong sa
sumagampo kita. O Dios, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, ang imong pulong nga dili ikag-asoy, gidawat sa putli uyamot nga birhen, o gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios, puno sa kahayag sa Espiritu Santo, itugot nga sa pagsunod namo sa panigingnan ni Maria, makatuman kami nga mapaubsanon sa imong mga pagbuot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumian sa langit. Apan miingon si akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayod, muhatag kanimong timaan, o kini mao nga usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa iya sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan. Ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Pasudla ang Ginoo, kay siya
Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios ngayang manunubos. Sama niini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayang ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, gingon nga dili na siya muanak. Apan karon
ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nya kun mosud na siya, nya maghari, makasinati dayon tag himaya. Di ba ni kanta man tano, himaya sa Dios didto sa langit, glory. Unsa may pasabot anang himaya? Ha? Glory ba? Glory. Wa mo kibaw? I-search sa Google. Google good. Una, no? Moingon na gaytang himaya, gilangkuban na sa kahalangdon, sa gahom, kalipay, o kahalangdon. Mao nang ang kalipay nga dili na nato ma-explain sa atong tawhanong pulong, masinati nato basta mosulod na ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing na kay himaya sa Dios. Nanay himaya. Oy, gakusmod lang yapong naon. Ilhan man na nimong naihimaya sa Dios kay mopalit man na sila og slot o kaning balls unya mo halad po na sila ikhak, pero wa ka kapalit og slot, wa sa ka magpasalamat, wa kay balls of gratitude and petition, wa pa jud ka mag-ikhak, edad ko halad ko, basig dili himaya sa Dios na animo kung dili ang kangit-ngit sa yawanon nga gingharian. Mo na siya. Og kanus-a man na mahitabo nga makasulod ang Ginoo, basta mahimo tang sulugoon, dili mag supak-supak sa Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa, niingon si propeta Isaías nga, akas hari pangayo bisag unsa sa Ginoo, kay niingon siya bihatag niya nimo. Di ko mangayo. Niingon si Isaías, pastilan pagka masupilon gid ninyo. Unya sa dugmingon ang Ginoo, ayaw pangayo, mangayo. Nyag moingon ang Ginoo, pangayo. Di sad mangayo. Muna, dili unta kita maoy magbuot kung dili ang Ginoo. Muna si Maria nahimog yung puno sa grasya, bulahan sa tanan, og nakasinati sa paghari sa Dios diha niya, tungod kay sulugoon man siya sa Ginoo. Ingon siya dire, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kanang color sa imong buhok gisugo kas Ginoo ana. Kanang porma sa imong kilay gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang color sa imong ngabil o sa imong naong gisugo kas Ginoo ana. Kanang imo rong kuyog sa imong kinabuhi nga giisip nimong bana o asawa gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsigi kag yaw-yaw sa imong mga anak gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsigi kag yaw-yaw sa imong bana gisugo kas Ginoo ana. Kanang magsigi kag panglibak gisugo kas Ginoo ana. Tubaga nagmaayo. Kanang mangawat ka anang budget sa flood control gisugo kas Ginoo ana. Kanang moamba kas pangpang gisugo kas Ginoo ana. Nalabay ni ambak pangpang katong usas mga
accused nga involved sa flood control. Kanang magsigi kag suyop. Gisugo kas Ginoo na. Wasan. Kanang mga manag-uyab mo magsigi mog tinukhangay. Nya inighuman manimba pa gyud misa di Galyo unsa man. Gisugo mo sa Ginoo na. Kanang nagsigi mog puyo-puyo o amoy kasal. Nya sige pag yung simba-simbag misa di Galyo. Unsa man na gisugo mo sa Ginoo na. Tubag. Kanang pagpalit og slat, gisugo mo sa Ginoo na. May kaya mo mutubag mo, pero wag mo palit og slat. Mao na, unsa may buhaton. Ang sugo sa Ginoo atong sundon, ang sugo sa tao atong supakon, basta wa na mauyon sa sugo sa Ginoo. Supaka gyud. Bahalag sakit. Supaka. Nainingon ako, Pader, ako ning buwagan akong bana, nako kinasal mo, dili. Nako buwagin. Ilisig pare. Pasabot arena paminaws pare. Ayaw sigig paminaw nang wa mo pakasal nimo nya magsige ingong I love you, I miss you. Ay paminaw na, gibinuangan ra kana. Buwagi. Ako mangod unta Pader nga para laban lang sad sa ako bang anak dana mangod may duha ka buok anak nya haron ang akong anak ba naagyo ilhong amahan kuan lang gyud ko Pader pero sige biya siya pangabit Pader nakuha na ang mga bit nangitag lain kay di pa man kaasawa ug asawa pa ka nangabit unta na di man kaasawa so igipun-an ra ka iyan ang options na kung luod na kay kagnaong balhin sa pikas ana ra na siya gidua-duaan ra ka ana para ka lang laruan isabit sa puno pagkatapos itapon sa basurahan ayaw ana mao na kamusad tuo sa dayon mo sus pailan mo nang ang yawa mao gyoy makahatag nato og kapildihan sa kinabuhi. Ang Ginoo mohatag og kaluwasan. Apan sa atong pagsanong sa Ginoo sama ni Maria, kinahanglan sa gyud nga andam tang magantos. Dili pwede nga mosanong tas Ginoo nga tan-aw nato lipayon tas Ginoo. Magantos ta, di ba? Ningon si Jesus, kung mosunod mo nako, dumtan mo sa inyong mga igsuon, dumtan mo sa inyong ginikanan, ipapatay mo sa inyong amahan o ginahan, o kamo sang mga ginikanan nga mosunod nako, suklan mo sa inyong mga anak, ikiha pa mo sa inyong mga anak, o ang inyong mga anak mismo, o kanang inyong mga umagad, maoray mo unay patay ninyo. Mo na gingos Ginoo? Nga naman, tungod kay ang kabubuton sa Ginoo, dili man mauyunan sa atong isig katao. Kasagaran di gina mauyunan. Ako bita sa una nga wa pa ko in aning social media. Wa man gyoy mudaot nako diha social media. Wa oy. Karon himuan ako og placard. Nanay mo nako unsa may imong gibati Pader? Nako exciting. Iguman ako humili, moingon na sa ko, unsa na sa kay komentaryo nila ani. Pero dili ko madisturbo. Nga naman, nasayod ko nga ang akong gisulti ninyo o ang akong gihumili, sinugo ni sa Espiritu Santo. Sakit. Sama usab ni Propeta Isaías, sakit ang iyang gisulti. Ang mga propeta gipangpatay sama ni Juan nga magbubunyag kay sakit ang iyang pulong. Lingiyay mo tupad. Na di ka sakitan anang father magsigig hisgot kilay. Ina ko no, na di ka sakitan ana. Na magsigig hisgot anang colors buhok, dili ka sakitan.
nang maghisgot anang mga inom-inom anang pills ana di kasakitan ana nya mayon gani ka sakitan man pero lipay mo na gitawag og sakit pero lami inana ba ug mao nay pulong sa Ginoo sakit pero nindot suway gugtuman magagas imong luha pero hayahay imong kasing-kasing basta mosunod ka sugo sa Ginoo pananglitan moingon ang Ginoo higugmaa ang imong kaaway magagas gyud imong luha kay sigihan man jud kag away pero ang imong kasing-kasing gaan kanang moingon ang Ginoo kung tamparoson imong pikas sa aping ipatamparos lang pikas sakit na maagas pag unang dugo sa imong ilong kay matapsingan man usahay inig tamparos agas pa imong luha pero ang imong kasing-kasing nga nasayod nga nagsunod ka sa sugo sa Ginoo gaan suway ragog supak ang Ginoo suway supak di ba ang imong naong usahay mag-smile pero ang imong kasing-kasing bugat mukalit lang kag ambak pangpang mukalit lang kag pusil sa imong mukalit lang kag bitay spisi or sa habol dito sa imong kwarto mukalit lang kag inom og muriatic lingay mong tupad na gaan ra imong heart gaan ra makakanta ra kag Christmas in our hearts daghan kay karon dili makakanta daghan kaayo mga banag asawa wa pa magtingganay hangtod karon mga anak nagbinungulay pare nagdinautay madre nagbinungulay kusmod kay mga naong magampo sa Ginoo bro kusmod og naong naghansang manimba din mga simod mudot sa siminto labi na ang pari dugay kay mahumag humili patanaw-tanawon pas rilo kung mataas-taas pa yun mulingi pag naiurasan diyan may kay ingnon ambak kanto sa impyerno mga igsoon si Jesus nahimong tao sa kalibutan tungod ni Maria nga nahimong sulugoon sa Dios ug unsa may premyo ni Maria nahimo siyang inahan sa simbahan ug nahimong reyna sa langit ug sa yuta grabe ang kalipay muna kita karon nga mga anak ni Maria nagdebosyon ni Maria ato sad siyang sundon unsa na to pagsunod let us also obey God mosugot sa tang sugoon sa Ginoo unya unsa may sugo sa Ginoo nato paghigugmaay kamo ug unsa may pinakanindot nga paagis paghigugma kanang mualagad ka sa imong gihigugma last na lang lingi sa imong tupad ang di mo lingi nag-alagad sa yawa sige na lingi ngaing na dayon siya sugod karon ning na siya ba na sugod karon pwede na ako'y manglabas imong bulingon na ba kanang bulingon ang buling sa imong isig katao tabangi siya nga malimpyo siya either buling nga makita o buling nga espiritual. Mananglitang nagpuyo-puyo na tungod kay way kwartang ikapakasal. Gasto aron nga makasal. Wa kapabunyag. Tabangi aron mabunyagan. Way ikapliti aron mo simba o mangumpisal. Plitihi. Nagbungol pa na sila tungod sa utang nga wa mabayre adto wa kabayad na pila may imong utang 10,000 ako nalay bayad ana
Aron magkauli na mo. Bayaran dahil mo. Ana. Di wag tang ang buling. Di ba? Saan? Okay mo ana. Maura ba na gibuhat ni Maria? Aron mawa ang atong buling, siya maoy nagpaubos o nagpasugo sa Ginoo. Hangtod ang iyang anak, iyang gigamit pagbayad sa atong dako kayong utang nga tungod anang utanga maimpirno kita kanang sala. Ang naglukat, nagbayad sa atong sala, mao ang mahal nga birhen pinaagi ni Hesukristo. Inana na ug mao ni siya ay makapahiusa nato kanang journeying together as church fully alive nga matod pang Archbishop Abit Oy, mao nay atong guiding theme para sa 2034 sa atong centenary. Unsaon nato pagka journey together og dili ta mahimong sulugoon sa usag-usa. Magsige tag sinuguay na bungkag lampini gina. Natanawa ra gud sa inyong balay, magsige mog sinuguay, nawa gubot kay mong paminawon. Ikaw dito, ikaw dito. Tapulang ikaw na ko. Ikaw ang jab ka. Sige na ba. Pero suwayo, pag alagaray mo, imbis ka mong ginikanan, moingon mo sa inyong anak nga panglaba dito, imo nang ingnon, ambi na inyong labhanan be kay akong labhan. Magsige ra na sila TikTok TikTok dito. Ila pang i-TikTok ang nanglaban nilang ginikanan. Insa tanawa, naamoy mama parihaani. Daghan kay mo view, magsige ingon, animal kang anaka ka, animal ka. Tabangin ang imong inahan diha, imong amahan. Nindot no. Sa ato pa, mapakita gyud unsa ka mahigugmaon ang usa ka inahan. Nya, unsa may mahitabo sa anak? Matakdan. Kanang anak matakdan ra gid nas ginikanan. Kana bitang naimingon ako padir unsaon man ako pag-usab ning akong anak. Nakuha di ka kaybaw nga kanang imong anak matakdan ra man nimo. Naong palang anak natakdan naman na. Tanawa ra gud imong ilong og iyang ilong. Takod na. Kana pa kang batasan ang di mo takod. Patakdi ang imong anak takod magani ng lanas ungo. Unsa na mo takod ba ng lanas ungo? Di ang pagkaungo di mo takod ngay kuno na. Kana pa bang batasan? So kung kamong mga ginikanan makigsuod mo sa Ginoo, ang inyong anak masuod ra sad nas Ginoo. Dili tingali diha-diha dayon, muagi o sa nagsuyop musiga o sang mata na kagot ang ipon. Pero kung sige lang yun mong higugma, sige lang yung higugma, apil sa mong suyo, panagsam. Dili ba, suyop ila sa drugas tingali. Ang imong suyopon, kape lang. Kape, Milo, Oy, matakdan ra gyud na. Ngano man, love conquers all. The power of love. Muna, God is love. Muna siya nindot. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit na gyud slot karong buwana. Taas ang kamot. Isa ba? Kanong nakapalit og slot karong buwana? Huy, nangaunsa man taon mo Ingon anak mo kaway gugma sa atong parokya. Ay mo panguli karon nga di mo kapalit og slot. Namiligro gyud mo diya sa unahan ba? Bitaw. Ay mo kumpiyansa Unsaon ba ninyo inyong kwarta? Daghang kwarta nangahog nas pangpang. Daghang kay kwarta bilyon-bilyon. Samok ang kasing-kasing. Nag-away na sila, laik kay mga naong. May uban, mag-ngiwi-ngiwi ng baba. Murag mga waytog, dagko kay aybags. Luuya. Pero, dagko kay kwarta. Trillions. Pero ipalit ninyo slot. Wa kay kwarta. Magsige ra kag kanta-kanta. Way sod imong tiyan. Pero puno ang imong kasing-kasing. Di ba? Pero puno imong tiyan. Empty imong kasing-kasing.
Patay ka diya. Bitay juga spisi. Mao na siya ang sikreto. Kung naatay Ginoo, musulod na siya nato, maghari siya, ang himaya sa Dios mo'y atong masinati. Nabitay niingon ako, Father, nganong magsige man kag ingon nga ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos? Unsa man lang dining among paningkamot nga nagampo mo sad miani, nganong ipanghatag man ang tanan? Na kung imo nang sabton og literal, mas maayo. Pero pwede sa nimo sabton nga dili literal. Pero sige jud kuno, suway jud kuno hatag ang tanan og biya ang tanan. Samas gibuhat ni San Roque, nilang St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta. Suway jud kuno. Ana. Kamo ba? Suway kuno. Unsa kay imong bation? Unsa kay gibati ni St. Francis? Unsay gibati ni San Roque? Unsay gibati ni San Isidro Labrador? Unsay gibati nilang Mother Teresa kaha? Malipayon ka to sila o dili? Kung di pa sila malipayon, waon ta sila maka-attract sa mga katawhan sa kalibutan nga hangtod karon ginahandom sila. Ingon ana di ay kanindot ang atong bation apan di na nimo ma-imagine. Di sa nato masulti. Sulay mo nang moingon, kung wap abong kasuway, panuway mo. Suway. Ako, 14 na kong hilak, nga gibuwagan ko sa akong uyab. Niadtong tuig, di na lang kumusulti, kay basig, mahibawaan ninyo. 40 na kong hilak. Pero, kadto di ay, ni resulta na karon nagwali nako. Di ba? Nya daghan na kayong muduol nako. Magsigi og pa-picture. Nako sa una nibuwag siya nako, karon niduol na sila nako. Ang siya gilisag sila. Sa una tuktukon pa kong mama kay wa na mi bugas. Sige lang gitaw, guway bugas, di apay tambal papa, o sa akong maguwa nga nga paralyze, pertig yung paita. Sa dihang gibyaan ako silang tanan. Daghan na noong bugas, sa sige gunlag ka og bugas og sudan, nangamatay. Kaya nasubraan na mas kaon, di papa, patay dayon, mama, sunod sa dayon. Sundan ka ng kulikta, puti daghana niya, di apay mga pan, mga cake, anab ka, o mais mama, kalami, tinagurhagog kamot mama, gud kalami, anim. Wago na namos una, kauna, igo, ito diabetes, patay lagi. Nyahay naman ron sila, tuan na tos langit. Kinsa may musunod, ang nagmisa na sad. Pero basing mag-una pa mo. Aron di mo mag-una, pamalit na mo ikhap og balls og slot. Ana, gina manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga naghatag kanato sa tanang mga maayong butang og moingon kita sa pangama ni Maria dungga kami Ginoo. Sa pangama ni Maria dungga kami Ginoo. Nga kita isip katawan sa Dios, muuswag diha sa atong panaw sa pagtuo, uban ang pagiya ug ang pagpanudlo sa atong mga magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muhimo kutob sa ilang mahimo, aron mapalambo ang kalinaw, ug pangitaon ang makahatag og kaayuhan sa ilang mga ginsakban. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga relihiyoso ug sila nga naghalad sa ilang kinabuhi, matinud-anong musaksi sa gingharian sa Dios, pinaagi sa ilang kamakanunayon sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabatan-unan, magmaunungon diha sa ilang pagtuo,
magmanggihatagon sa ilang gugma, ug magmaligon sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga si halangdon Teopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga gipalano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay, nga misanong sa pagdapit sa Dios, makaambit na sa kalipay, dito sa talad kananan sa magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Maria, dungga kami Ginoo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa among mahal nga inahan ang Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tambungi Ginoo kining talagsaong sakripisyo aron nga sa among pagsalmot nining misa madawat namo ang among gituohan o gipaabot pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya
sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Jose, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagaho mamahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ang Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, Lord. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ang palawat kanimo, apan pamulo mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. His
Magampo kita. Ginoo, bantay sa imong Dios nung panalipod, kaming gibusog mo sa langit nung kalanon. Himua nga kaming nangalawat malipay diha sa tinuod nga panagdait, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung himaya, kalipay nga langitnon, gahom nga langitnon, kahalangdon nga Dios nun. Unya mahitabo ra ni kun ato yung pasudlon ang Ginoo, mahimo gid unta tang sulugoon matag adlaw. So karon atong ihalad ang atong mga petitions and gratitudes ngadto sa atong Ginoo. Music. Ang tanan ngaming halad, manindog ta para sa spontaneous blessing. Langitong Amahan, ikaw ang tag-iya sa tanan o naghatag kanamo sa tanan, kay ikaw tuburan man sa gugma, grasya o gahom. Busa, panalangini kaming tanan, nga kining amo karong mga pasalamat, nga among gihalad kanimo, mupadayon sa paglambo, dinhi sa among kinabuhi, ug ang among mga pangamuyo, among mga petitions, imo untang hatagan o positibo nga pagdawat aron kami magpadayon sa pagdaig kanimo o pag-alagad sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Atong taga-agmasipang pakpak, ang tanan nga naghalad, congratulations. Ugma na sad, kung buhi pa mo, manglingkod sa tagkadiyot. Ato sang pasalamatan ang nialagad nato nining misaha karon, ang atong mga kapulisan, ang atong mga barangay officials, barangay tanods, atong mga medics, atong mga PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong mga parish personnel, mga sacristans,
ang atong IT, ang SOCOM, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang St. James Revive, di man St. James, couples man eh. Wa man mailisin, nag-ana mo, nag-ilis mo dayon. Atong Couples for Christ choir, o ang nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa bread and wine offerers nato nga sila si Mr. Gerardo and Mrs. Alice Calo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Salamat sa atong mga slatters. Nagsipamalit og slots. Jutay para baday kayo na malit og slot. Ang atong grace niabot ng atong halin og 102,625 ka slots, naapay 597,375 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 295 na ang atong nadawat. Ang ato sang PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, para sa ato karong ongoing nga projects dinhi sa atong parokya, ang atong halin iabot nag 80,516 ka slots, naapay 19,484 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 187 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR para itukod og mga balay niabot ng atong nadawat og 23,631. Awang ato ding natigom niya na tag 100 pesos ni siya per slot. So makatrabaho na gid anig mga natingis mga 40 ka balay. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Unsaon ganito pagpalit og slots? Una, ipanghat diha sa atong mga lamisas gawas. Og diri tingis loyo, but diya ba ka address loyo? Unya, pwede sa opisina, pwede sad inyong i-deposito sa atong bank accounts kaning niya sa atong screen karon. Og ang pwede sad sa atong GCash. Although pipilaan ni na puno na sama sa akong GCash puno na, pero kaning uban murag open pa. Nya ipadala sad sa kwarta padala, pwede ra sad na. Labi na sa kungan o kining mga ngan nga niya karon sa atong screen. Maka-claim ra gyud mi ana. Ayaw lagi ipadala sa laing mga ngan o laing mga GCash accounts. Kay basig di nakaabot ngan hinato. Salamat kaayo. Nya ang ikhak, unsa man gusto pa mo mopadayon inyong edad o di na? Ihalad sa Ginoo. Unsaon paghalad sa ikhak? Butangig presyo ang imong edad kada tuig, nya i-time sa imo karong present nga edad. Nya mo na ang imong ikhak or edad ko, halad ko. Naay mga envelopes diha, ang ato mga luwa, nagdaan na nag-envelope, dili mo pala pagawason kung di mo mukuhag usa ka envelope. Nya mayon ka, human naman kog halad. Ang inyo ding silingan, o paman kahalad, dadi nga tog envelope. Dadi, nya, mangumbinser sa kanila, ihalad ang inyong edad, kay basin unyag muhunong inyong edad. Nya, moingon imong silingan, waman ko'y kwarta day, sa computer lang, ako lay halad. Nindota na, dali kay ka ng malangit. Nya, ang atong schedule sa misa, ugma, adlawng Domingo, ang atong misa, magsugod na sa alas 10. Although kanigya pong misa di Gallo alas 3 kadlawon, alas 5 nya sunod ana alas 10 nas buntag, dayon alas 3 sa hapon, unya alas 5 sa hapon, unya alas 8 sa gabi nga mao na ang simbang gabi. Alas 8 sa gabi. Ugma na sa Pizza 24 ang atong vigil mass alas 9 sa gabi, unya ang atong Christmas masses sa Pizza 25 magsugod sa alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, nya alas 3 sa alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Mao nay schedule sa Christmas. Ang atong lead wall nagpadayon pa nga kuwang pata og mga donors. Sige ra ba mong tan-aw diha sa lead wall? Donate sad mo ha. Usa pa ka lead wall ang na-covered sa atong donation nga 50,000.
Nya kutob karong pitsa 24, kuwangan patag 100,000. Ako pa to ipakwintag na nabay nang donate. Nya naamo dihay 50,000, ibilin lang na karon, malangit din mo ikaugma. Nya sige mong tan-awan atong lead wall, nya wa mo'y donate, basig mga daot inyong mata ini kasunod nga buwan. ay magtuan ay kay panagsa ra na mahitabo. Mahitabo panagsa. Unya, ang atong palibot limpyuhin ninyo. Ang ato sang mga donation boxes diha sa atong parking areas, respetuhi sa na ninyo. Ayaw agi-agi kay peligro kay na inyong gibuhat. Atong kuan pa di ay kanini ang kaning atong lugaw ug makao na ninyo. Pwede sa mong mudunit og para lugaw, no? Pero ay na lang ay, kanaan na lang na ninyo. Ay lag usik-usik eh. Kay lisod naman gani mo donate gani sa slot gani, kanaon sa tawagan na kanang balls. Sige na lang, kaon na lang mo ana, pero mo donate mo, mas mohimsog inyong lawas yung og di mo donate yun, ingon ana yun, sige lang mo kaon, tagurhaon pag yun kabaso inyong kano. Ipasangi lang, idadon ako dito. Ay na lang mo ana. Bitaw eh. Basin ba, maglain ninyong tiya. Ginawa, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.